Maritas tundugang mga isgutanan karong buntaga mga kaigsunan. Kay atong ipadayon ni ron kay si Senator Amy Marcos. Ni issue na gyud og statement, may gala official statement gikan sa iyong opisina labot sa nanggawas na karon nga balita niini mga higalang kamatayon ni Juan Paulo Tantuco. Kini ni ang matawag nato mga higalag namatay kini gumikan sa overdose di ay mahigala ining cocaine. Straight to the point. So ato ning hatagag pagtagad mahigala, siya maoy Rustan Commercial Corporation Executive niining Rustan's retail chain mga sukid tigpaminaw. Kining dakong negosyo kini sa tibuok Pilipinas, kining Rustan's mga higala. Og naa diha ang mga mahalon nga mga palitonon. Magikan mga higala sa basta tanan-tanan, tanang mga branded kasamang kay adto paliton ning Rustan's. Dinhi sa Sugbo ni anang Nustar. Pero kaniadto sa panahon Nustar, Rustan's ginaday. Na mga mahalon diha anto giniro na Astang grocery na mahalon gihapon. So, dakong negosyante kini, dako kini negosyo mga higala kining Rustan's retail chain. Des ayala nana diha mga sukid tigpaminaw. Ang mag-shopping diha, kadto mga sosyal, mga na mag-shopping. Mamalit mga t-shirt, askang mahalar bas mga t-shirt daday. Mangita kag yung mga sapatos nga mahalon nana diha Ngita kag yung bakos nga mga mahalon, mga sapatos, mga t-shirt, o uban pa, ana diha Rustan's Mangita kag, mangumpra ka may kalag, karne, mga isda, mga sosyal kay nga mga isda, na diha. Mga salmon, kana mga sashimi, mga tuna, sashimi, kasama kay kanang imong kinaon ba kay Bapil me? Mga steak, mga kagilaan na, kompleto na diha. Pero ang mag-shopping niya, kanang tuntod kag na aircon, so, wala lagi kag nagumpra nga kuan. Ya, kompleto na tanan. Dito speakers po, medyo pangmasa tong speakers, kadto to ang Gaisano. Namay Gaisano Metro sa diha. So, pili ka to kay Gaisano Metro, medyo pangmasa-masa to. Pero kadto mga social, ari man na sa Rustan's. Ini, shopping ka dito. Ngumpra ka, mag-grocery ka na tanan. O niya, gusto kag mga karne na apod, isda na Pero pida, mo dubli mga higala ang presyo sa isda. Katuloon pa gani. Ang presyo mahigala. O niya, kinikaron, kining, Rustan's magkipuingana na ba? Doon na sila yung mga kasabutan sa kining Robinsons. Kining ang maong kuan mahigala kay kinikaron, doon na may mga ilang mga stores nga ipamalit. Pero mo ni ang Rustan's. Shopping ka dito, adto kag mga t-shirt kay nga kuan, naagi mga t-shirt pretty mahal No? Sapatos dito, gyud. Ngita kag tag 30,000, tag 50,000 na Pero kanang mangumpra ka og mga lutuon na apod. Pero kining ato ari man tas carbon Mas bitaha ning carbon kay priskong isda kay di gani is carbon des may kuanay. Mas minus pasil Og karnihan na ay isdaan nga na mangumpra ka sa tabunok kana ay kuan sa tabunok market. Og taga talisay ka, og taga diri ka Sugbo, ari man ka mangumpra sa kinini ang carbon og di gani pasil. Kita kag mga lamian nga presko gyud. Unya kinini ang pero mo lagi na bantay ka ngadto gud pinubre mga kagalan imong tamak-tamakan medyo lahi gyud. Kay wheat market man day. So, ang impong security, medyo kuyo-kuyo sa gamay. Kaya daghay mga snatcher lagi po usahay. Straight to the point. O gani ka Rustan's, ang imong tamak-tamak ka, sinaw kayong tiles. Nana. Unya, pagkahuman, ngumpra ka, aircon, tuntod kag card diha, sakto ka sa security, why problema. No, di ka mahadlok nga mag-alahas ka, dagko kag kwintas, murag ang imong kwintas mahigala kanana ang murag kadina sa iro, why problema diha. Ang ilang executive officer mo kini si Juan Paulo Tantuco nga namatay dito sa Amerika kay na overdose
ni ining cocaine. Straight to the point. Pagkangilngiga kining cocaine may gala mas taas pa ni nga grade sa Shabu, ha? Mao ni ang mga kung sa mga dato day. Coke, cocaine. Na atong tiwasog isgot ha kay bida. Niya nay gi-issue statement ron sa Amy Marcos atong tagag pagtagad human lamang sa pipila ka pahinumdom. Straight to the point. Now, nadlangan-langan gyud taghisgot ining issue ha. Kay prangkang pag-istorya kami manggodos DYHP ug IFM. Lahi ning ato gyud kay kining ato god gusto ta og kanang first hand information, gusto tag confirmed information. Ba't kini nang gawas na ni kaniadto pang Marso? Kay namatay kini si Juan Paulo Tantoco ni ana mang March 8. Kay kadtong ilang pag-promote mang higala dito sa Hollywood atong Manila International Film Festival, March 4 to 7 man to. So pag March 8, namatay kini si Tantoco. So, at dong higayuna, walay official nga statement gikan sa mga kinini ang reputable government agencies. Hilom, ang Pilipinas hilom, Malacañang hilom. Gayon pa magani nga fake news kuno to. So kita careful kay ta mga kaigalaan kasi tinuuray lang kining ato magud din sa DYHP ug IFM. Kana gyong giminti na to tong credibility. So daghan ang utanan nako nga unsa man ang kang Tantoco ko di lang sa gyud ko maka-comment ana ang ako ikasulti na namatay si Tantoco didto sa Amerika didto sa the Beverly Hilton Hotel sa Beverly Hills didto sa Amerika. Ha? Namatay siya dito. Mao pa atong makuan. Wa pa ta maka-confirm unsay hinungdan sa kamatayon kay paubos pa man sa autopsy o gipaubos pa man sa toxicological examination. Straight to the point. Sa nitabo, napaabot kita hantod kini karon nga nigawas na gyud kining maong result. Gikan gyud mahigala sa Deputy Medical Examiner nga mi confirm nga kining maong businessman nga si Juan Paulo Tantoco namatay kini gumikan sa cocaine overdose. Straight to the point. Forbida, no? Unya ang Malacañang hilom pa sa tirana hangtod ron. Straight to the point. Makabungog kini nga kahilom. Medical examiner mahigala mo naghatag sa report, Juan Paulo Tantoco. Nganong hiloman ang Malacañang hangtod karon? Nganong wa man maka-issue statement hangtod karon? Ang last statement mahigala nga na-issue pinaagi ni Auntie Claire. Kadto man to yung sa ay fake news yan. Yun po ay fake news po. Gipangutana siya labot sa nibawaan ni Sara Duterte sa yun po, si Sara Duterte po, siya naman po ang source ng fake news na yan po. Karon, naklaro man nga dili fake news. Ngano wa pa may press con si Auntie Claire? Wa pa maka-press con hanto doon. Nakini manggod mga higala, tinuoray lang. Usa kamong kuyuga dito. Matod pa sa report, mga kaigalaan, nga kinini ang si Tantoco, na may mga pictures gani nga nakuha, kabahin siya sa entourage ni Lisa Marcos didto mga higala sa ilang pag-promote sa Manila International Film Festival dito sa Hollywood. Kuyog sila. Now, timan iha, kanana ang sakyan talang, tugutan talang saway pag-uyon. Nga wa gyoy labot manghigala si Lisa Marcos ani. Wa man pod i-deny sa Malacañang day. Wa mahigala mo confirm, wa pod mo deny. Hilom lang yun hangtod ron. Sa man na karon nga hitabua nga tugutan talang hanga si Lisa Marcos wa gilabot. Wa gilabot sila okay lang. Pero kung wa kay labot unang-una kauban mog hotel ang atong nahibaw-an ani mas grabe mi gyud nahibaw-an ato mahigala ining mga report kay sila mga kuyugan to sa room. Nga dito masakpi, dito mahibaw mahigalang dunay nagkatag nga cocaine. Pero tugutan ta lang sa way pag-uyon nga wa gyud sila wa gyud Lisa dito. Ibutang ta lang unsa may theory ni Auntie Claire ani. Butang ta lang pero ngano man maka-issue gud og statement. Tiya mo na kung anang maong hotel, kauban mog hotel, ibutang ta lang lahi mog room. Ibutang ta lang pero naay namatay. Yan ang maong hotel, di ka magpakabana dekin. Ikaduha,
Kinsa na namatay? Pilipino ang namatay. Naamo sa laing nasod. Kini ba yung mga Pilipino ta mahigala unya to ta sa laing nasod magtinagdanay ba kita? Ha? Pagsulti nimo na oy Pilipino man. Kabati kay to sultian Pilipino oy. Magtinagdanay gyud mo dito. Asa mo dapat sa Pilipinas na magkaistorya ba? Kini og ibalita mga higalan dunay namatay Pilipino ang namatay nining maong hotel. Uy. Ibutang ta dili marites mahigala si Lisa o mga kaubanan pero ay ba og isla ni. Kay na may namatay Pilipino. Kinsa ng Pilipino ha? Agoy businessman man di ay ni. Straight to the point. Kadako ra bang businessman day ni? Nya sunod, kinsa ng Pilipino ha? Ba na kini sa Cabinet Secretary ni Marcos? Straight to the point. Jesus Ginoo ko. Nya wa may statement. Ba na kini? Anong hilom man na Malacañang hangtod doon? Hilom pas tirana. Makabungog kini nga kahilom. Straight to the point. Kay, ang namatay mahigala dili basta-basta usa ka businessman. Unya, bana kini sa kini ni ang Cabinet Secretary sa imong bana nga Presidente Marcos. Labaw sa tanan, kauban ninyo ni intulad sa imong namatay. Daikin. Imong intulad sa matay. Jesus Ginoo ko, wa nya wa gyud. Wa gyud pa kabana. Imagine na hunahunaan ninyo kung mangadto mo usa ka grupo mo, mangadto mo og lugar. Manuroy pananglitan mo nga Boracay, ibutang ta lang grupo mo sa inyong trabahoan pananglitan. Nag-outing mo nga to, naay namatay nga usa niha sa inyong kauban nga namatay. Siya rugo ka magpakabana. Straight to the point. Now, ugway kalabutan imo lang gibiyaan day nagmauhon. Ha? Muna ang dakong question mo na si Amy Marcos ni issue nag-statement. Nga na yung pamahayag ni Amy Marcos ha, atong ipakita ninyo. Kini nga pamahayag, basahon ako. Og atong paningkamutan sa paghubad sa Binisaya. Aron mahibaw antong tanan. Una pang atong dugang analysis. Nga daw atong ipakita be. Official statement Office of Senator Amy Marcos. Sige, ipakita na daw be. Anya, ipadako-dako lang gamay kaya aron atong basahon atong Binisayon. Kana. Sige ko no. Sige lang di makita kong naong. Sige lang, ipaulahin lang na. Kana lang iya, no? Opisyal nga pamahayag sa opisina ni Senador Amy Marcos. Matod pa niya. In recent days, sa Binisaya pa, sa baguhayng mga adlaw, reports have circulated online and in various public fora that the untimely death of Mr. Paulo Tantoco on 8 March 2025 in Los Angeles was caused by cocaine effects. Sa Binisaya pa, ang mga taho nikatap sa online o sa uban pa nga mga fora kining hinanali nga kamatayon ni Mr. Paulo Tantoco ni adtong 8 sa Marso 2025 dito sa Los Angeles nga diin ang hinungdan ini ang epekto sa cocaine. Straight to the point. Some reports, matod pa sa dugang statement ha, giingon mahigala, some reports further suggest that Mr. Tantoco was apparently part of the entourage of the First Lady Lisa Aranita Marcos, who was in Los Angeles at the time to promote the Manila International Film Festival. Straight to the point. Sabi ni Saya pa, may mga report usab nga nag-ingon nga si Mr. Tantoco kuno appeal sa entourage ni First Lady Lisa Aranita Marcos nga ni adtong panahona anaa sa Los Angeles aron ipasiugda ang Manila International Film Festival. Matod pa. Unya, dugang second paragraph. Sa isigingon second paragraph. Second paragraph dong. Kana. Butang gihilo ka ng second paragraph. Sige. More troubling are claims circulating online that the First Lady may have personal knowledge of the circumstances surrounding Mr. Tantoco's death, with some alleging that she was present at the scene either shortly before, during, or immediately after the incident. Straight to the point. Sabi ni Saya pa, mas more troubling. Matod pa, mas makabalaka, mas makasamok ang mga aligasyon nga nagagikan sa online nga si First Lady kuno adunay personal nga kahibaw sa mga panghitabo nga may kalabutan sa kamatayon ni Mr. Tantoco uban pagani sa mga nag-ingon nga anaa siya sa maong lugar bisan sa di wa pa mahitabo o panahon sa nahitabo
o human dayon sa panghitabo naa si Lisa. Straight to the point. Unya sunod atong basahog tiwas. Ingon dire. Given the gravity of the allegations and the matter's undeniable public interest, I urge Malacanang to issue a comprehensive report on the circumstances of Mr. Tantoco's death, including any involvement, direct or indirect, of the First Lady or other Philippine government officials. Sabi ni Saya pa, tungod ni ining maong gidakon sa maong panghitabo, ni ining maong aligasyon, o dili ikalimod nga kini, dunay interest ang publiko, akong giawhag ang Malacanang sa paghimo, pag-issue, o comprehensive report. Sa nahitabo gayod ni Mr. Tantoco, apil ang kalambigitan, direkta o dili direkta, ni First Lady, sa unang ginang, or other Philippine government officials. Ay, daghan na ba itong mga government officials nga dito? Straight to the point. Anya atong tiwas subasa ingon. So I also call the clarification. Masay ingon di. I also call for the clarification of the First Lady's whereabouts at the relevant time, as may be reflected in official records such as medical examiner's report, to dispel further speculation. Sa Bisaya pa, nag-awhag usap ako sa pagpahayag kung asa gyud na himutang si unang ginang ni adtong panahona, si First Lady adtong panahona, nga nahimong makita sa mga opisyal nga record sama sa medical examiner's report aron mapapas ang mga dugang pang mga espekulasyon. Straight to the point. Tinuod gyud day nga kining nga ni First Lady nakita gyud sa medical report. Uy, adoy, haladi aradi ayo. Mao din ang giingon ni Sarah. Pwede nito mapakita ni dong kini maong medical report. Kini ni mao ni siya. Mao siguro din si Conman, si Amy may nagsulti nga kini ni ang as may be reflected in official records. So na sa official records as the medical examiner's report to dispel further speculation. Straight to the point. Aron mga higala nga mapapas kanang maong mga spekulasyon. Kay laliman ka na aman nga ni ining First Lady. Kaya nagipasa na ko na yung mga higala pero atong i-verify pa nagdugang pero isulti naman si Sarah ani. Isulti po karon si Aimee mas mao siguro gini. Sige ingon doon sa police ni nga report. Sa police ni abitaw nga ni kuan gyud dinhi. Ni abitaw nga gyud ni Lisa day. Niya po nangan sa asawa ni Tantoco, no? Kinsa man ning usa si Alex Samiro. Kinsa man si tulos na naasa nga ni ining maong report mga higala. Adios. Straight to the point. Goroy, mga sukid tigpaminaw. Nganong hilo man ang Malacanang hangtod ron? Kini mahigala tanawon maginiugnay namatay sa hotel. Limang kag mamatay sa hotel, kinsa nang namatay sa hotel, susihon magana. Kay og kini niyang pwede pa unta nako i-deploy Pulaw ro dito. Aminaw ko na breaking news ng taning Polo na duol pa ni. Pwede na ko ipadatos Pulaw ro de gani si kasamang Jane Gallardo or si Idol Tweety. Di man malikayan ma-flash report pa yun eh. Number 1, kini mga higala, my God. Dili mahimong mahilom kini kay number 1, Filipino ang namatay ni anang maong hotel. Una kana balita magina. Nganong namatay sa usa ka hotel? Kamatay sa usa ka hotel, automatic na dito sa Amerika o mismo dito sa Australia, automatic na kay dili ka mamatay sa hospital, kana mamatay ka sa hospital medyo safety na. Kay ang doktor may mo declare nga patay. Labi pag na-admit dito doon ay sakit anak tanaw medical records, dili na kay na mo stricto sila pero kana mamatay sa bahay or mamatay sa hotel, grabe ka stricto ng US anak. Stricto anang bisag sa balay-balay lang dito sa Australia, stricto sana mamatay ka sa balay. Na, imbestigaron gyud nagmaayo, i-autopsy gyud na, ipahigayon gyud ang toxicological test ngano man, basig gihiluan ka nya gi-claim ang insurance. Mao kini pa gyud na, nay namatay sa hotel. Kana balita man na, that's number 1. Ano namatay man sa hotel? Natural death ba or dili? Sus pagtanaw, ang may kukin nga daghan. Ayay, doon ay foul play ba ni or wa? That's number 1. So report na, kung dinhi pa na may tabo, so siguradong flash report na ni Pulaw ro.
ni Des Alexa Miro, actress din ni Day. Ah. Oh. Kana report, kana mahay na. Una, pag na'y mamatay sa hotel, balita na. Number 2, usa may namatay, Filipino. Ikaw usa ka, first lady ka, Filipina ka, naa ka diha sa mga hotel, wag ka magpakabana. Ibutang ka lang di tinuod ng tanan, kaya nga mo si Claire Castro. Yun po ay fake news po. Sa mo nang gusto ta maminaw ni Auntie Claire, unsaon yan ay pagsulti ron? Ha? Pwede lang mangita lagi theory, wa pa magkakuan, wa pa ka pangita siguro answer si Auntie Claire ron. Ala, sabutin niyong mayo niya, nagsabot isang mayo, sabutin yung mayo unsaon ay paglusot ron. Kaya pwede ba mayo sa Auntie Claire nga, yun po, nandyan na po yung report po sa Deputy Medical Examiner po. At totoo naman po na namatay si Paulo Tantuco at Kukin po. Pero walang kinalaman po si First Lady po. Pwede ba na, pangitain yung pamaagi yung saon, kikinahan makatingog yun mo. Nining hitabo aron, hasta sa Amy Marcos. Ni-demand na nga mo tingog mo ani. Para mawagtang ang speculation, 5 kag March pagunin na hilo man. Niya ang asunod di gid makumkum. Pangitay pa maagi ron ninyo, usaon ni ron niya ibawi-bawi bagamay nganong ni hilo mo sa dugay nga higayon. Hangtod don hilom pa man. May sa Auntie Claire nga, yun po sabi Tagalog sa hilom dai. Yun po, silent night po kami. Yun naman pong pagtahimik namin, tahimik din no? Yun po, tahimik kami ng 4 na buwan po. Ibig sabihin po na naghanap pa kami ng papaano tubagin po. Saba na day, saba yung tubag day, tama. Paano i-answer ang mga katanungan na yan po? Paano sagutin no? Ano? Yun po, natahimik kami po na matagal-tagal na tahimik po dahil pinag-istadihan pa namin po kung paano namin sagutin po ang lahat po. Bakit hanggang ngayon wala pang sagot ang Malacanang? Until nga itong si Amy Marcos ni issue nag-statement niya mo explain mo ani? Ngano wa pa man katingog, basta nagtingog Auntie Claire, yun po, matagal-tagal na hindi namin sinagot po dahil pinag-aralan po kung paano sagutin po. Hindi naman po ibig sabihin po na gumamit ng cocaine si Tantuco po na yung circle niya gumamit po ng cocaine po. Hindi yun ibig sabihin po. No? And totoo naman gumamit ng coke po. Yung si Presidente Duterte po. Gumamit yun ng coke. Alam naman natin yung gumamit ng coke. Coke Zero po. Yun ang klarong gumamit ng coke po. No? Kita naman natin Coke Zero po yun. Askang hilom pastilana ang Malacanang hangtod ron. Mao ka na nga porbida, pero ato diwat-tiwason unya